Kita mga Pilipino ato nang nahimong tradisyon ng ugnaandan ang pagpabuto mga firecrackers labi na pagsugat sa bagong tuig. Kini gumikan sa nakuha nato nga tradisyon gikan sa mga insik sa pagtuo nga makapapahawa kini sa mga daw tayong espiritu ingon man makahatag og swerte. Ning bispera sa bagong tuig, mga stall sa pabuto sa barangay Babag 2, dakbayan sa Lapu-Lapu, gidagsa sa daghang mga customers. Aniya ang report. Bisan sa nasinating kainit sa adlaw, gidugukan na sa daghang mga customers kining mga stall sa pabuto sa barangay Babag 2. Lakip sa namalit dinhi kining mag-amahang ilanan. Din pagbuto kanila. Para mas ma-enjoy nimo ang New Year nga walay disgrasya. Ang uban nanigurong makapalit gyud og pabuto sa dili pa mouli sa ilang tagsa-tagsa ka mga lungsod sama ni Weng Rosos nga taga Midilien. Migahin gyud si Weng og dako-dakong kantidad aron usab bibo ang pagsaulog sa bagong tuig karong gabii. Maumang ni ato ang tradisyon nga every New Year kinahanglan atong saulugon atong kuan. Gamuto sa ganapan. Mutuo na lang. Busa ang mga manindahay nakapahiyom na. Karon bintaha na lang pero last year barato to sa una, karon ni mahal-mahal man gyud siya. So karon mga tao mahangyo gyud. Ang amuha ani nga makauli lang mi sa among giangkatan. Mao ra gyud akong gipangayo sa Ginoo ug mayong tempo. Mga sakop sa Lapu-Lapu City Fire District ug Lapu-Lapu City Police tuyong gideploy sa dapit aron pagsigurong way mga illegal nga pabuto nga ibaligya ug malikay sa disgrasya. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besdak.